Duha ka mga nakasurvive sa vehicular incident sa Barangay Pusok, Lapu-Lapu City niadtong October 7 sa hapon, naglaraw nga mopasaka na usab ug kaso batok sa driver kundi gayud kini mutuman sa iyang gisaad. May kumusta ang kahimtang sa duha ka mga nangaangol? Na discharge na sa Tambalanan ang 41 anyos nga babaeng trabahante sa MEPS apan nagpabilin paghihapon sa hospital ang 63 anyos nga ginang kay hangtod karon wala pa maoperahi ang iyang duha ka mga kamot. Ang 41 anyos nga babaeng trabahante sa MEPS 1 ang nakuhaan sa dashcam niining usa ka pribadong sakyanan nga nadasmagan sa usa ka MPV. Nagatang lang unta siya og masakyan nga modern jeep gikan sa trabaho alas 4 sa hapon niadtong Oktubre 7 dihang nadasmagan siya. Sa video makitang nisuway pa pagbarog ang babaeng biktima. Nakuyawan ko kay basig na nagsunod nga kusog kaayo so mao to nga pagka tan-aw nako nga kuandra sila kana murag hinay or ni hunong man siguro to kay puro buyag man wala ra jud ko na pass out ato nga time. Tungod sa impact, nahiagom og mga samad ug bunog ang tanang wang parte sa iyang lawas. Labing nagrabihan ang ibabaw sa iyang mata nga matud niya nalungag ug di na matahi kay nalata na ang unod niini. Na-discharge na siya sa hospital ug nagpahuway pa karon sa ilang panimay sa lungsod sa Carmen. Apan di pa niya malihok ang iyang wang bukton ug maglisod pa usab siya og lakaw. Katugpa na ni nako sa semento ma'am sa kalsada gid ba kay ang right side nako nga face ang half sa ako ang face kay nasay man to sa ako ang bag. So mao to nga wala ra kay siya na damage ang left side jud nako katong naigo sa impact jud katong nadumbol jud siya. Matud sa biktima nga taguo nato sa pangan nga Emma sukad sa hitabo wa pa siya nadawat nga tabang pinansyal gikan sa driver sa MPV nga nakabangga kaniya. Mikabat sa 62,000 pesos ang iyang nabayran sa hospital, wa pay labot ang mga tambal. Busa naglaraw siya nga mopasaka og kaso sunod semana batok sa driver. Makig-settle na lang ang tapo nila niya sila murag wala may plano ma'am kay kanang nihatag na ko nila sa details kung asa sila moari niya. Wala man sila update until Sunday ra ma'am. Kung inig Monday kung ma-okay na ko ma'am muadto jud ko sa police station. Sa pikas bahin, ana paghihapon karon sa Tambalanan ang 63 anyos nga si Isidra Buok, kinsa lakip usab sa nadasmagan sa MPV niadtong higayuna samtang galakaw daplin sa daan aron kuhaon unta ang iyang apo sa eskwelahan. Nabali ang duha ka mga kamot ni Isidra apan matud siyang anak nga si Joanne hangtod karon wa pa maoperahi ang iyang inahan. Gi-order pa daw ang implant ba niya. Daghan pa manggod kaayo ang kuan, first come first serve man daw. Nakapangayo na hinuon sila og partial settlement nga 30,000 pesos gikan sa driver sa MPV ug mao kini ang ilang gikuha-kuhaan sa pang-adlaw-adlaw nga gastuhan nila sa hospital. Matud sa anak ni Isidra kun ugaling dili tumanon sa driver ang gisaad niini nga dugang 20,000 pesos nga financial assistance ug refund sa tanan nilang nagasto sa tambal ug plitihan, hayan musang-at gayud sila og kaso. Kakiha pa mi nila ma'am kung dili sila mutuman sa ilahang samo ang kuan kondisyon kay ang kung sa abogado manggod is dili pa pwede nga isettle gyud kay infractured man si mama. Nangayo ra mi og kuan nila ma'am kanang partial settlement. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, bisan kung niligid na ang mga adlaw, human sa hitabo, mamahimo paghihapong makasangat og kaso ang duha ka mga babaeng naangol. Naman tay prescriptive period sa pagfile sa kaso. Dali pamduol pa man siya ang pinakadali ana nga depende man na sa gravity sa krimen nga nitabo og kana reckless imprudence assaulting pinakadugay ana 2 months gikan sa paghitabo pwede pa sila makapile og kaso. Ang 33 anyos nga driver sa iyang bahin nakapiyansa na pagka-Oktubre 9. Human kini napasakaan og kasong traffic-related incident, reckless imprudence resulting to homicide sa mga ginikanan sa 7 anyos nga si Kyrie Asher Linaw, kinsa nakalas atul sa hitabo. Nanawagan karon ang mga biktima, ilabi na ang mga kabanay ni Isidra Buok ngadto sa adunay mga malumuog kasing-kasing nga unta matabangan sila sa ilahang pang-adlaw-adlaw nga panginahanglan ug gastuhan sa hospital. Base sa ilahang pagpakighinabi sa MPV driver, nagdumili na matud pa pag-abag ang kumpanya nga gitrabahuan sa MPV driver.
Daghang salamat, Luan Mayron Dina.